sa hotline. Online sa hotline. Vice, may aga. Hello, Vice, may aga. Agad sa imo listeners to. Sir, salamat gi sa time. Now, interesado lang ko bala mag-check kay kapon kundi after sa tong activity which nakita man nato ang imong presensya dito sa Ayala. Vice, aside from the gina-expect nato no nga pagpatuman na o kon vaccination drive para sa mga minors nga 5 to 11 years old, may ara na palayagikan dito sa duwa ka mga matagas nga opisyal, vaccination sa kag DOH Secretary, parti sa supply sang bakuna nga gamiton di sa aton kung saan o mag-aabot ni Vice? Well, action art wala kita naka-attend yesterday, but as I understand ang rollout ng vaccination sa 11 to 5 yung postpone nila no? Oo. Sa next week. Next week, Monday, dito Because sa National. Wala kabot ang supply. And that ang ilang kick-off dito sa NCR. So as to sa aton diri sa Western Visayas, especially sa Bacolod and Negros, wala pa advice action art. Okay. Why pa no? Pero ang Bacolod to 14 ang ambal ni Ma'am M ang target? Come again, action art? Ang Bacolod daw 14 ang target nga magbakuna? Kung ara na ang supply, then ready na kita. Aha. Yes. Pero Vice, ano man, sa inyo monitoring, may possibility gin man nga pag-abot sang katapusan nga parts of February, mag-us-us ning kaso ta? In fact, for the next 2-3 days na, na cases pa. Okay. So we are expecting na by the end of the month, naka-below 100 na siya mo. So, nauli-uli kita dito tayo. Ang NCR kanina nag-level 2 na eh. Nagsuli, no? Okay. Kita level 3 and level 2. Nga ang level 2, wala gina-require sang RT-PCR. Isa na siya ka-issue nga dapat tunan. Okay. Siyang naton, no? Eh, kung ang aton protocol or ang practice, kung ano po cases mo, wala ka gina-require RT-PCR eh. Like magpa-Manila kita, simple kwan lang. Yung mga requirements, subong nagsuli, but still gina-require pagyapon RT-PCR or subong may ara na kita rapid antigen test. Okay. Na requirement. So, lantaw ko gani ni bakit ang sa news na nakitantang NCR level 1 na by the end of the month. Okay. So, damo kita tunan na ibang nasyon action art wala na requirements yan. Then, treat na nila ni ang COVID na ordinary flu. Gani sa Denmark, kaya na gani itong face mask kila yung gina-require ang gobyerno nila mo para sa publiko? Correct, action art. Aha. Kasi ang kita dito, kita sa Bacolod, sobra na 130% yung kwanta vaccinated. Aha. So, protektado na kita. Okay. Galing hindi gid lang gyapon magatag kumpiyansa. Hindi action art. Kag ang wala pa da ka pa-vaccine, gid ang qualified na magpa-booster, pa-booster gid. Aha. Anyway, Vice, salamat gid sa time ha. Ma-update lang ko dugang karon kung sa udtong mga balitaan naton. Salamat gid, Vice. Yes, action art. More power dira kag mga agaliwat sa inotag palamatik. Salamat gid. Check na lang na karon